Ning bispera sa bagong tuig, dagsa na kayo ang mga mangumprahay sa merkado sa siyudad sa Mandaue. Kontrolado ra hinoon na pagsud sa mga tao. Ang report ni Nico Serino. Taas ang linya sa mga tao nga gustong musud sa Mandaue City Public Market o gumikan sa kadaghan, gilimitahan sa tinag 20 lang ang makasud. Karong adlaw, gilibkas ang lagda nga may specific barangay lang ang makakompra sa merkado. Mao nga ang mga tao sa tanang 27 ka barangay mamahimong makasulod ra. For example, gamay naman ang tao, pasudlan na mo 20 o kung daga na po kay makontrol nato ang social distancing. O maradyo ako nga to sa gate kung pilay pasudlin. Sa sulod mabantayan ang volume sa mga mangumprahay. Mao nga balik-balik ang paglibot sa mga personnel, lakip na ang naggunit og megaphone aron magpahinumdum sa health protocol. Sa tanan diri sa market karon, atong tumanon ang atong social distancing. Ang atong face shield, ang atong face mask, atong gyud kang i-practice. Atong reviewan ang atong area para po sa atong outside sa atong merkado. Nalipay ang mga manindahay nga daghan silag halin karon. Apan gipahibaw nila may gamay nga aumento sa ilang baligya. Ang kilo sa manok 150 ngadto sa 160 pesos na. Samtang moabot na sa 230 ang presyo sa matag kilo sa baboy. Tungod sa kanang uminto man sa tagias baboy sir gambaka nya amo dili man sa mahimo di mo umintuhan kay kanamakan si sa sir. Kinahanglan amo sa uminto jutay. Ana na mabawi-bawi pa sa mga inana magmamayarin. Ang City Enforcement Unit hugot sab nga nagmonitor sa sidewalk palibot sa merkado aron mapabilin kini nga hawan. May mga nabadlungan nga mi-extend sa ilang display sa sidewalk. Hangyo nila sa tanan nga mga tao mutuman gyud sa tanan nga lagda. Open sa tanan. Ubay-ubay gyud ang naaron dire nya atong alas 6 sa buntag. Naglisod gimig kanang kuan sa social distancing. Pero tungod sa pagpangabot sa akong mga tao kaya ako mangibad duty ang tanan ato rang na-manage karon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.